nakasulap nino. Sulap-sulap daan. Saan nagtaan ito? Kung saan may makasulap siya ulo? Ka. Huy, Bulkit! Saan na yung ibuhat dire? Ha? Saan na yung marka-marka dire oh? Nagkontent ko kuyab gali kay sa Facebook ibang kamahalin ito ay natuduri kay basta yung mga apply day. Oh. Sa loyan, di butang pag-istalpulin. Susud. Para makita nila akong requirements dira oh. Dili ko anang murag mga personality. oh na dili maldita og dagway. Malditaw. Kanang pag maldita og dagway manggod kay pag mata nimo sa buntag sa puto na kagtanaw kay isog giperminti. Ah, Dapat dili maldita kanang smiling face ana ba. bisa lang masabi. Kanang dili. Siyatan. Oy. Oh. Natural sad. Natural mamili lugar ta kuan. Mamili lugar ta og kanang mga kiyatan gikuha na kanang daw bisag asa nga diskong tuwa. Pag diskos pikas barangay tuwa po siya perminti present alay na kaya di ko gran ay mga batanon yun. langas kaya di ganahan ana. Kana Single 20 to 28 old. 28 years old. Okay. Kana sila kay mura pa na sa kuab, bibo pala sa kasabay. Pag mabot ang kag 30, mga seryoso na. Ang topic ana mga paluwagan, mga networking, mga inana na tanan ang mga topic anay boring kay topic. Kapag ay makita mo na karon, Na pa bahala na panalang sa pero at least makakita gyapon siguro family oriented. Family oriented kanang unahon ang pamilya dapat dili na makauyab, unahon na permitting uyab. You're the only one gyatay, dili man nanay dapat pamilya unahon mag kinaunsa. May na nga klase nga pangutok ba na kung gusto. Non-smoker. Lisod sad. Kana yung dili mahilig og sigarilyo kay wa man pulos nga bisyo Marami. Babae ng yan. Oy, naagi pa yung mga babae ka panigirilyo ay. Naagi hapon pero depende ra gyapon. Basta kung ako pabili No pending case. case kanang oh dapat ulay kaso kay basig na siya kaso ni mapil pa ko ka prison nagiahak na gid noon. Dapat inutugat ang Basta gali dapat ulay kaso, walay kaso sa barangay, walay kaso sa munisipyo, ana. No pending loan dayon, walay utang. No? Kani kay. Kuan manggod kanang samo kayo ng pagsugod pa lang ninyo, dagang kay utang, mo Naman ay kapalo. utang mga batalong karon kanang mga Lazada, anak manggod. Alas na ginagmay raman na. Pero kanang dagkong utang bi alain kay nay. Ay nasig pamili. Di pamili, lisod sa di mamili. Mili ko bahala di. Pamili ko nga parira bagit ang mga namo, masubidahon. Lisod sa lugar kung sa bidaw atong naong kung pangit lugar ta di na kung mamili. Abi mo nay, mapangit man tagdili, depende man sa pagbalyo na sa tong kagalingon. Kung pati tag naong pero naning kamot ang punta nga sa ubang butang, naning kamot tag eskwela, naning kamot makakita tag kwarta. Ato brad, siyempre wala na nagmatter kung pangit or dili. Ang atong pagbalyo sa tong kagalingon man na. Kaya na siya dili kay porket di pati tag naong, kinahanglan pangit lang og mga pinilian atong kuwaon lugar. Tawag ana pagbalyo sa kagalingon, tawag ang ilag self-worth. Bahala kay mo di oy. Pamili. Igugma akong sulay, ayaw na kong pahulata og dugay. Ipasalig na ko nga ko